May gabi sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong Buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa pulong sa Ginoo sa hamubo nga pamaagi. If you have your Bibles with you, please turn to 2 Corinthians chapter 12 verse 7. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan. Mao nga aron dili ako magpasigarbo sa hilabihan. Gihatagan ako og usa ka tunok sa unod, usa ka sulugoon ni Satanas aron pasakitan ako. Aron dili ako magpasigarbo sa hilabihan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Wala lang yun ta masayod kung pila ka porsyento sa kinabuhi ni Pablo sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, kung sa unsang paagi gigamit gayud siya sa Ginoo ug duro. Wala lang yun kita masayod kung pila ka porsyento ni adto ang bunga sa tunok nga iyang nasinatian. Sa susamang paagi, wala lang pud ta masayod kung unsa kadako ang atong utang kabubuton sa atong mga pag-antos ug mga kalisod. Kay nganuman mga kaigsuunan, tungod kay ang pinakadagko nga mga leksyon nga atong nakatunan, bunga gayod sa mga kasakit ug mga kahuyangon. Walay bisag usa ka nato nga wala makasinati og mga tunok kaniadto karon ug hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Sa usa ka igsuon nato sa pagtuo, mahimong kahuyangon kini sa iyang lawas, basin og daghan siyang mga balatian. Sa lain usab nga igsuon, basin og duna siya'y balatian nga wala nay kaayuhan o disability nga tibuok kinabuhi na niyang antuson. Basin og problema kini sa trabaho o kahimtang sa kinabuhi o bisag unsang butang nga nagpalisod sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Miingon ang atong Ginoo kang Pablo nga ang iyang tunok kinahanglan gayud niyang masinatian aron mapugngan ang iyang pagpanghinambog o ang pagkagarbuso. Ato usab nga tagdo ng atong mga tunok isip mahinungdanon kaayo nga butang nga kinahanglan natong pasanon. Imbis nga tugutan nato kini nga mga tunok nga muguba sa atong kinabuhi mga kaigsuunan, ang tumong niining tanan mao nga himuon kitang mapainobsanon ug mahigugmaon. Daghang mga tawo ang nangaliya sa Ginoo nga tangtangon niya dayon ang tunok. Apan mga kaigsuunan, posible nga dili kini tugutan sa Ginoo, mao nga nagpabilin gihapon ang tunok. Basin og gikinahanglan gayud nato ang maong tunok aron magpabilin tang mapainobsanon atubangan sa Dios. Adunay mga kahigayunan nga ihatag sa Ginoo ang labing maayong mga panalangin pinaagi sa mga tunok. Ug subo kayong pamalandungon kun dili nato kini madawat tungod kay gadali-dali kita sa pagtangtang niining mga tunok nga atong nasinatian. Ang pagtuo mo'y mag-aghat kanato nga muingon, whatever God ordains is right. All things work together for good. Hinaot nga dili kita magdali-dali nga matangtang dayon ang tunok nga atong nasinatian. Hinunua, mupasakop kita sa kabubuton sa Ginoo, and let us pray that God will grant us the grace to sustain us in the thorny experience that we are experiencing at present. And the Bible says He makes all things beautiful in His time. So while we are praying that God will grant us sustaining grace, dili man pud sipyat nga mo ampo kita nga tangtangon sa Ginoo ang tunok pero sa iyang gitakdang panahon. So that is prayer of faith mga kaigsunan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Tabangi kami sa pagsalig kanimo bisag unsa ang among kasinatian ug tabangi kami sa mga pag-ampo ning takna sa kagabihon. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa hamubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.